daw niya itong mga anak. Eh, pati ng pagkatapulan na. Ah, pati mo paghugas plato, di na manghugas. Balita Malay niya nga. mga anak eh. Gitarong yung tataning pagdaya. Nabuang nga. Munggod. Usay pa ngayon si mong anak, imo mo ding ihatag din cellphone, kwarta, sa pradya. Imo mo ding ihatag din mo na yung analas lagi. Tungod na sa nimo. Ako, pag iribasulon tanan. Ano, nag-anak sa ka. Tawag gato yung mga anak dito ka. Natigil ang email na ni Mal. At tuwa kay, tawag yung mga anak ka. Okay. Suguan akong suka. Asa mo ron sila? Aw, pangita, dito lang. Masikig, ako'y mangita nga ikaw man akong gisugo. Eh, ikay mangita rito. Masiki klaro. Kasi kay man po, ana hala, pala pagitaon nito. Sam ni bataan ni wag ML ay. Hindi adika ni batag dua ning ML nga alig utay asam ni bataan ni sige magsuroy nga. Inahan siguro pangitag. Pagputol sig suka. Junior. Junior. Uy, kamabugo sa ni mga kontra. Ay, sama, di magtawag. Junior. Alay sa gud nga record. Ikay dool kay ikay ni tuyo. Alay sa pa kay pagputol kag suka si mong mama. Kanay mong ari, ipalit pa man mo suka. Ahak ni bataay. Tigil kabuangan sa mugligin. Bata. Huwag sugo ako may tuman. Ano di ka nang problema ko ng tawanan? Muram! Saan nang naong ni Muram lagi kumot makunawa? Ah, ngaing anak, mga tapulan kayo, mga sukukan na pamilya ba di? Tawanan ni? Ito po ko tanon. Noy! Uy! Ikaw mo rin problemado lagi kay kalagi. Ikaw kung nasugoon sa inyong anak. Kung mag-goal? Uy, ikaw na nasugoon rin di ay nga naman. Buang sa mobile ligi ng mga anak. Kaluoy ba rin mo, Noy? Toro imong nawang nga murag kinumot ba kunawa? Pati lagi kayo ng atong anak baliktad cellphone, no? Kita ni sugoon sa. Pareha na mo ba nga? Chintra. Hindi ako magkayugot. Pohon, makaswera mo. Buwan mo sinong anak, parehan ako. Luoy kayo, no? Tira, anak na. Sogo, way hanata ka na. Suka nga rek, eh. Magpuno ko pinda, anak. Uy, yan, subukan sa anak sa. Uy, lang. Ibahap ka ba, di? Kakuha pa tong anak. Sampulan ti kay na sampalon ginagog yun. Bisang ako naman ay ako sugoon ko sa kong anak. Kumputa ni mong suwang na sampalon ni mong naon. Ako naman grabe sa na yung anak ko eh. Di naman sa magpasugo sinagamahan. Suka lagi sugo niya. Magsilbi na. Yapag bata. Asa naman yung sugo na ko. Suka yun, di mali yung tawanan. Asang suka? Asang suka? Kita kang wadang suka. Wag ni suka. Pinugo man ka. Ngayon lisod-lisod pa may mong utok. Subaan ang ginamos niya. Hahay, paitan eh. Asa mo rin mong anak nabutan? Tutubangan. Wa, di ba? Wa, gina. Di kita pangita ng wa. Binugo ka da. Ikaw kuno day, piyong kuno day. Unya, kasi nakita ni mo. Wa man. Ah, di ba? Wa, di ba? Wa, gina. Sige ka pangita ng wa. Ay, sige day, malakas ako day. Ay. Lagi to lang kay Tel. Tado padung kani. Madukig na badi, tanaw badi. Noy, asa man ka noy? Unta naman mo. Sa kuyog mo? Subuhan sa nimo na yoy nga nangutana ra meg asa ka, tinarong pangutana mo ro madul gyud kag naong lagi. Asam day ka noy? Ngital lay kuswa lagi daw. Asam nang wa noy. Piyong mo. Yung unta ba di? Sinta kay. Oh niya, asa may nakita ninyo? Wah! Trigo. Ah, unya sa nadudong na ko noy mantagod. Eh. Piyong. Piyong man di. Piyong! Wow! So, panahon na guys para mag-shoutout. Shout out sa ni. Shout out sila na down. Comment lang sa mga pa-shout out ha. Nanay. Shout out ko sa kung ay gagaw sa kung ay
sa akong uyuan sa Dumanhog, Paboy, sa akong Igagaw Aljon, Ilbe, Aileen, o sa akong Igagaw sa Talamban, o so ni Mama, Titite. Shout out day ko ni sa akong friend nga si King Kajira. Shout out tayo ko sa kanto, Win-Win Daog, si Rina Daog, para siya. Shout out tayo ko sa akong mga kauban, si Edmond Bakaran, si Subari sa Pusta, si sa akong kugalingon di ay. Shout out day ko sa among kameraman nga si Jasmine Clara Balde. Love you. So, shout out day ko sa mga nananaw karon guys, o shout out day ko ni Shirley Manggaad o ni Jamaica Balde, o labi na gid sa among kameraman. Thank you guys. So, dili na lang ta kutog, dili na ta magpataas Mo kalimot o ayaw mo kalimot subscribe. sa channel.